Pa, namimisita sa kuha karon pa, daghan siguro to sila. Misita? Kabata pa nimo? Mauna na imong ginahuna-una? Bata palagi pa, pero mo inat naman. Unsa na? Guma kay mo inat? Ngayong hapon, Kol. Oy, unsa may mo dong? Mamisita ang takong chikay, Kol. Ay pa, mauna na mamisita sa kuha pa. Mo ni mamisita si mo ha? Murag kwartahan pa mang tambay ani? Grabe po ka, Kol. Magrabi yung kag di ka mohawa ron diha. Unsa man ka pa, oy? Mamili gani kag laki nak. Kana pong naikwarta. Kol. Unsa nang ni? Unsa man? Na, kay, Kol. Kadako ani, wa ka kita. Unsa man dituyo nimo sa akong anak? Murag isa po na siya sa mamisitahay pa. O, Kol, mamisita ko kay, Kol. Mao ni mamisita si mo ha? Naa man ni gamay. Maigo ni song kumo ron, madungagan yun niyang kagamay. Unsa man ang mamisita si mo anak nga wala may mga tarong, wala pa yung mga kwarta. Ayo, Kol. Sus, ano po? Karon, baby, come on. Mamisita ko chikay, Kol. Dato ko. Ayaw nagpalag. Ay nagpamisita, pagminyo na mo. Kay, alin na. Kol, ato sa may, Kol. Kani, makaumagad yung kong dato, makapalit na yung kong sakyan na nani. Grabe pre, dugay magitsuk mo pre. Dugay yan kayo no, napay bike na pati asida kayo. Pre. Kuha lagi, pre. Ang bina ng cellphone ako pre, kay muli na ko. Tara, pre, yaw. Ako si pre, ako susi pre. Arilo. Terang bike mo, pati asida ba ni? Tara pre. Tara. Sakay na. Ingon ka, dato ka. Ayaw na dagang istorya, nakuha naman ka. Sakay na. Si Chikay man to? Ingon dato. Bike ram lagi service ato. Lovers and Paris pa yun.